48 anyos nga babayeng dalaw sa Mandaue City Jail male dormitory, sikop kuman makuhai og duha ka pakete sa gituohang shabu. Mato ni Jail Superintendent John Conrad Marcelino Basilio, warden sa Mandaue City Jail male dormitory, tungod kay Family Day niadtong Sabado, Pebrero 15, gitugutan nila ang mga kabanay sa mga PDL nga makabisita. Apan nato sa pagpahigayon sa search procedure sa mga BJMP personnel sa mga dalaw, nabantayan ang naason babae nga daw may gikumkum sa iyang kamot. Dihang gisusi kung unsa kini nakita ang duha ka mga gagmay sachet sa gituohang shabu. Ang naason babae nga taga Valencia, Negros Oriental, muduaw unta siyang live-in partner kinsa nabalhog sa Mandaue City Jail male dormitory kapina sa usa ka tuig tungod sa paghupot ug pagpayuhot og gidiling drogas. Wala muluwat og pamahayag ang babaeng dalaw kinsa gikatakdang pasakaan og kaso karong adlaw. Samtang gidugang sa warden nga mopahigayon usab sila og dilahing investigasyon sa PDL nga mauntay duaon sa babaeng dinakpan aron masuta kung unsay posibleng sanksyon nga ipahamtang ngadto kaniya. Pag-search na ko diya ma'am kay ihara man gikumo, so nisikil man diri sa iyang kamot ang item, so nagkuan ako, kanang hinala na ko nga nagid siya dala. So mo to gipabarog na ko siya, dili man siya mo barog. Meron pang investigation tayong kinakanak ma'am. Yung nakuha po na kontrabando ay isa-subject po natin sa laboratory examinations.